Ano ito? Law dali ni Kuani. Si Pamba. Lagan ito. Uwi dali ni Kabatsi. Sugal da. Maray, awak ka bayad. Bayad bitaw. Yung pagpangutang kay talpak da. Kilid-kilid, lagi. Dumukot siya ako ng scale. Ada yang ada warnanya yang ada di kuar, jadi dengan di pokok. Oh. Ingon ikaw daw ang escort sa eskwelahan. Yan. Ha? Ingon ikaw daw ang escort sa eskwelahan. Escort sa Kunin mo. Oh, sembilanan siguro yun. Iya, kulit. oleh mo old sapat. Uno na sa mga hagit-hit na kami yun. Bagi ko kakaon.
tintuas. Terus gambuhay lagay. Gambuhay lagay dyan. Sarado mo. Wala sa ilog boy. Powder milk. Ay, isap. Dago lang. Sila pagka-ugma na na nga puringit. Until ka. Tuwin more kay daan sa kuno. Ikuan bitin. Di mo yung lugar to. Taga Sprite. Ay, ang bayot. Itong lumon niyo more. Aw, lumon itong niyo. Lugar sa Dubai. Ano ito? Ang galing ni Kuani. Bomba. Uwi ka din ka bang. Sabi ng Kuan. Nasa kapta. Yung bayot tayo eh. Lumon nila. Lumon kayo more mo. Ay, ka bang. Bomba. Ay, Sili. ang nagkakata kahapon din. Pagkawan ba? Itong gawis. Ang gawis ko more. Bayot. Siling ka. Argentina liver spread beginning eh. Bakit taga ka ng kontra Argentina? Hindi pa ka-overtime mo may laguan. Agpa. Atiyo pa nga. Kahit sa inyo mo pwede garlic powder.
Pasitas. Makalimen. Ito na, ibawag na sa maling-ling. Wow. Bukan, betul pineapple. Kurang tayo ni. Tomato paste, lagyan ni